Patay ang usa ka 70 anyos nga lalaki human wala makagawas sa nasunog nilang panimay sa lungsod sa Sibonga kagabii. Samtang laing sunog miulbo sa 13 ka mga panimay sa dakbayan sa Talisay. Mubalik si Femery Dumabok sa report. Gingong wala na makagawas sa iyang lawak ang 70 anyos nga retired teacher. Human miulbo ang sunog diin nagsugod kini duol sa iyang lawak. Nadawat sa kabumbiruhan sa Sibonga ang alarma sa sunog alas 8:25 kagabii diha sa barangay Mangyan sa lungsod sa Sibonga. Nakadako na matod pa ang kayo ug halos naugdaw na ang tibuok balay sa pag-abot sa mga bumbero. Gilagway ni FO1 Romnick Alison, fire investigator, nga ang lawak sa biktima way mga bintana ug maglisod na usab kini sa paglakaw. Samtang usa sa langitan-aw nga hinungdan sa sunog ang gidagkutan nga kandila duol sa lawak sa biktima kay ga-brown out sa ilang lugar kagabii. Nya pag-abot na mo dito, dako na kayo, naka fully develop na siya nya as in kuan na siya kanang decay stage ni siya. Wala di na makaya siya salba ba. Katuhi gayon na pod kuan mo to kanang brown out. Nanday mo to nga nagamit sila kandila para suga nila ba. Nya dayon kay moto sa kung paginabi po sa kuan ka siya pagumangkon possible ang cause niya is kandila daw kay kanang dikto man gasugod daw ang kalayo kung asa nabutang ang kandila ya katong kandila po nabuto iduol nga carpet dila gyud kay nagdagkot ko sa kandila diaw sa sala kay burn out lagi ngit man nya sirado ang ubos. Giklaro sa kabumbiruhan nga gipalawman pa nila ang investigasyon. Alas 10 na nadeklarar nga fire under control ang maong sunog. Nagbilin kini og 1.4 million pesos nga danyos. Samtang 13 ka panimay usab ang naugdaw sa sunog nga niulbo sa barangay Biasong, Talisay City kagahapon. Nagsugod ang sunog pasado alas 5 kagahapon sa hapon. Giisa sa second alarm o gideklarar kini nga under control human sa dulan usa ka oras nga pakigkumbati sa kabumbiruhan. Dulan sa 700,000 pesos ang gibilin nga danyos niini. Matod ni FO2 Mardi Oxtero III, ang fire investigator sa Talisay City Fire Station nga usa silang gisuboy ang nabiyaan nga hair dryer nga nakasaksak pa nga posibleng nag-overheat nga mo'y gitanaw nga hinungdan sa sunog. Moabot sa 22 ka pamilyahan o kapin sa 80 ka individual ang apektado sa maong sunog. Giabaga na karon sa mga kawani sa Talisay City Government o sa City Social Welfare and Development ang apektadong mga pamilya. Sa miaging Domingo, miulbo usab ang sunog sa sitio Kalachuchi sa barangay Kansuhong nga milamoy sa pipila ka mga panimay. Giandam na karon sa kagamhanan sa dakbayan sa Talisay ang financial assistance alang sa mga biktima sa sunog sa duha ka barangay sa Kansuhong ug sa Biasong. Obani Cleofer Lumayag ug Rod Prado, Femery Dumabok. Balitang Bisdak.